Oy, mga igsuon ko, ay mong katingala nga ang pastor magsigig balik-balik ug wala ikapulo. Kay daghan pagyoy mga Kristohanon, bautismado ng tas ngalan sa Ginoo, pero hangtod karon nangaraan na lang sinaw ng bangko sa simbahan. Wa gyud gihapon hatagay ikapo. Bisan ang ilang mga anak maingon nga, "Ma, pa asa naman natong sualit?" Maingon day nga dong, naran na dong 100 na isod na dong. Bisan mo income ng 10 mil, 100 na diya isod. Pastor Burot, membro Alaot, nga to ang mga higala nga gitawag og mga pastoy. Always good nilang ginawali o ginatudlo kanang giingon nga tithes or kanang 10% or kanang ikanapulong bahin. Ako no, i-offer daw ko nila, ipa-offer sa mga membro dito sa ilahang gitong simbahan. Kuno, obligasyon daw ko na sa matag magtotoo nila nga muhatag og tawag ining ikapulo. Before na to tubagon kanang maong punto og argumento, ato nang tan-awon kung ngadto na may gitawag og ikapulo ug asa man nagikan, kinsa may nag-implement or kinsa man ang responsable nga nag-implement ni ining maong gitawag og balaura. Sa tinuod lang kanang paghato ikapulo balaod na nagikan sa Dios gihatag didto sa mga Israelita, particularly atong mabasa sa Malakias Kapitulo 3, versikulo 10 nga ipagahin ang ikanapulong bahin sa inyohang gitawag abot unya pagkaman ihatag kini dito sa gitawag og templo. Kay kung dili nimo na ihatag dito sa templo, bot pasabot ni ana nga nakapangawat ka sa Dios kay grabe. Di ba nihatag ang Dios kanato og mga butang, especially sa atong kita, sa atong adlaw-adlaw nga gitawag pagtrabaho nya pagkahuman di ta makagahin og ingon ana nga bahin padulong dito sa gitawag og sa Dios. Pero kana magod kana sa nga klase nga balaod sa Old Testament na sa daang testamento. So buti pasabot kanang klase nga balaod gihatag na sa Dios dito sa Israelita ug ang Israelita, ang mga Hudyo, particularly ang ilang gitawag religion, Judaism, ang nairesponsable or mas makasabot sa kanang giingon nga ikapulo. Nya sumala pa sa balaang kasulatan ang mudawat ana, ang mangulikta ana, ang gisugo sa balaod nga mangulikta ni anang maong gitawag ikapulo kining mga pari sa laray ni Levi. So buti pasabot kung ato ang tan-awon, yes, ang balaod gikan sa Dios pero naay implementor o interpreter sa balaod nga mao kining gitawag og Judaism. Og ang gitagaan og otoridad sa pagkolekta ni anang mo ikapulo mao ang mga pari, particularly sa mga pari nga laray ni Levi. Ang question karon, ginabasa man ng Malakias 3:10, ginabasa man ng tawag ini nga kinahanglan kamuhatag ikapulo. Ang question karon, kana bang nangolekta ninyo og ikapulo, ako no para ihatag sa simbahan, naa ba salay otoridad sa pagdawat ni anang maong ikapulo? Wala sa Biblia man good mga higalag mga igsuon nga ang mudawat sa ikapulo mga pastor, wala sa Biblia Wala na sa Biblia. Ikaduha, wala pud sa Biblia nga gitagaan og katungod or gitagaan og katungod sa balaod sa mga Hudyo nga ang mga pastoy nga Kristiyano mudawat og tawag ini ikapulo in the name of God. Wala Number 3, wala pud sa Biblia nga ang mga pundok nga nagsusulputan karon nga gitawag og panahon gitagaan og kagahom sa Ginoong Dios nga mudawat ni anang maong ikapulo in behalf sa iya. Wala So buti pasabot kung sa Old Testament ang tawag ining sugo sa ikapulo ang mudawat pari nya karong panahon na nagdawat-dawat pud ning gitawag mga pastoy, buti pasabot kini mga pastoy karon tigpakaaron ingnon ni sila. Buti pasabot kada bang murabaog kana bang sa ato apang termino nangilad ba? Di ba? Nangilad. Nga naman, kaya di naman silang gitagaan o katungod nga manguliktaan ng butanga. Ikaduha, kung ikaw po tao, buhatag ng ikapulo dito nila, niya pagkaman gamito nila ang ngalan sa Diyos, duha na mo nakasala. Nakasala to nagdawat-dawat nga watagag otoridad. Unya ikaw po nga naghatag, nagtuo ka nga sa Diyos to, pero di ay. Pero ang tinuod yun, ikaw mismo kabalo ka, unsay maayo ug unsay dautan, unsay tama ug unsay dili. Ang mga pastoy wa man sila asa sa Biblia na.
Kasi ato doon i-challenge ni mga pastor nga nagadawat og kining ikapulo. Anang ilang mga simbahan nila nagadawat ikapulo. Nabas Biblia na. Agitagaan authority. Kanang noon nga nagadawat ikapulo kanang Seventh-day Adventist. O sige. Mabasa-basa sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist kitagaan og katungod sa balaod sa Dios nga mudawat og ikapulo. Wala eh. So kung wala, maigo sila sa giingon ni San Pedro nga 2 Peter chapter 2 verse 1 to 4 nga kining mao mga tawhana manapi kaninyo. Ang simbahan Katolika ba naabatay tawag ini kapulo depende sa obispo. Pero dili na siya universal law or universal norm sa simbahan Katolika nga magdawat og ikapulo depende sa obispo. At the same time naapod nay gitawag og kining counterpart ang simbahan. For example, na ako'y nadunggan nga diocese diri sa Digos napanadunggan nga nagahatag sa tithes kung wala ko masayop ha nagahatag sila og tawag ining tithes pero pag magpabunyag sila di na sila mohatag og donations libre ra tanan kung sa kuan pa ba na sila tawag ang obligasyon nga ilahang hatagan ang tawag anong simbahan unsa pa kanang ubang pa mga serbisyo libre so ingon ana ang counterpart pero kini ato mga amigo nato nga mga pastoy ni lastly kanang ilang sekta di mo na templo sa Dios. Mga simbahan na o mga sektang gipangtupod sa tao. Sa Biblia ang ikapulo dad on sa templo sa Dios. Kanang ilang mga pundok, mga budiga mas kupras. Dili man na templo sa Dios. Kaya ang templo sa Dios na ay altar gipanguluhan og pari kana sila. Pastoy. Nya pagtuman pudyo mga naa. So mga higala may igsuon di ta pailad ani mga tawana. Kung magpailad ta again na ang atong kalag madangdag yun sa impyerno. Hello, maayong udto kanatong tanan. So nining kaudto ha natay pagahisgutan kaning Mateo 16:18 nga kanang Katoliko daw na sa mga higala. Mutuo ba mo ang mga higala? Mura dili katuhan nga Katoliko na sa mga higala pero ato aga pong hisgutan. Unang-una, ang Mateo 16:18 gisulti na mismo ni Jesus kang Pedro. Okay? Karon si Pedro, kinsa man na si Pedro? Usa ka apostolis sa Ginoo. Okay. Nya kana si Pedro mo ilahang gi-claim nga mao nag pioneering, no? Pioneering. Mao nag-pioneering sa Katoliko which is mali. No, kay si Pedro dili man pud siya pare, which is di-claim pud nila nga si Pedro pare. Atong i-clear, atong klarohon mga higala. Kana si Pedro dili na pare. Siya si Apostol Pedro. Tawagan na apostolis ni Kristo dili pare. No? Dili pare. Mao nay imailhan nga wala nagkahaom ang ilahang pagtulunan o gisubay sa Biblia. Wala gid makahaom ang Biblia og alahang doktrina. Kay mismo gani si Pedro gihimo nilang pare, mga apostoles gihimo nilang pare nga dili ba na pare. So Katoliko ba? Kanang Mateo 16:18. Kanang dili pare. Dili Katoliko. So kana lang daghang salamat sa inyong pagtanaw og kanunay tang magamping kanunay og tuon sa pulong sa Ginoo. God bless. Bye-bye. Atong tagaan og reaksyon kini nga ato ang higalang pastoy nga naghatag og bitong komento mahitungod daw kuno sa claim sa simbahan Katoliko sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Kaingon pa niya dili daw kuno tinuod ang St. Matthew chapter 16 verse 18 nga refer na sa gitawag og simbahang Katoliko. Mo ni problema nato mga higalang maigsuon kung magbasa ta og Biblia, magbasa tag kasulatan, o balang kasulatan nga magbasa lang ta nga wala tay gitawag og sabot-sabot. Ngano man kay sigurado gyud na nga ang ato ang tawag ining presentation, ang ato ang interpretation dili gyud mohaon subay sa pangunahuna sa Ginoo o sa pangunahuna sa writer nga gisgutan ni St. Matthew chapter 16 verse 18. So ang pangunahuna sa writer din na mga higalag mga igsuon is ang Kristo kitagaan niyang pahimugat nga kining maong iglesia gikan sa ato ang Ginoong Kristo. Ug syempre, St. Matthew was an eyewitness. Nakita gyud niya og gipamulong na sa ato ang Ginoong Kristo. So ang iyang tumo og tinguha nganong iyahan ng gisulat paghatag og pagpadayag, paghatag og pagpahimugat nga kining maong iglesia gikan sa atong Ginoong Kristo.
Nya ikaduha, wa siya kabantay. Nga mismo sa St. Matthew chapter 16 verse 18 naghatag og dako nga pahimug-at nga kanang maong iglesyang gitukod ni Kristo katoliko gyud. Nga naman kanang paingon ni Kristo bitaw nga bisag ang ganghaan sa impyerno dili gayud makabuntog niini. Buti pasabot kining iglesia number 1 kay bisan gud ang kamatayon di makabuntog, but pasabot from the time of the foundation until now existido kanang maong iglesia. So buti pasabot naa siya nature, naa siya tawag ining kana bitaw nga esensya na kining maong gitawag iglesia naa siya Catholic in time, naa sa tanang panahon. Kung naa sa tanang panahon ang purpose ni Kristo maluwas ang tanang tao, di ba? 1 Timothy chapter 2 verse 4. Mo nang gipalakaw niya sa tibuok kalibutan. So naay objective ang Kristo na kining maong iglesia ha, Catholic in place. Siyempre magsugod sa Jerusalem, dili pwede nga magsugod sa Amerika. And number 3 nga tawag ini nga punto, makita nato nga kanang giingon nga St. Matthew chapter 16 verse 18, bisag wala niya gitagaan og pangalan, bisag wala niya gilitok ang pangalan sa mong iglesia, pero ang iyang objective, ang iyang pumong og tinguha ni ining iglesia kinala mo kaylap sa tanang panahon, mo kaylap sa tanang kanasuran, nga naman kay ang main purpose niya salvation. So kung mingon ka nga dili na Katoliko, gihimong baka ko nimo nga atong Ginoong Jesucristo. Kaya naman gud sila unahon na gusto gid nila mabasa letra por letra, kay di man daw sila motuo kung dili mabasa letra por letra, usan na kadakong bakak. Nga naman kay wala man sa Biblia ng tawag anang kung dili ka kabasa, di tinuod, wa man sa Biblia na, imbento man ang gitawag og Luther. Number 2 points atong higala nga pastoy, kabantay mo, nag-Jesus lang siya ni Ginoong Jesucristo. Nag-Pedro lang siya kang San Pedro. Ora bag tawag anang iyahang manghod. Ora bag iyahang silingan nga mananggiti. Butang ipod ninyo og dakong pagtaod. Pangalan gunas Ginoong Jesucristo. Kita mga Katoliko, atong ginalitok basta mulitutog pangalan sa Ginoo, Ginoong Jesucristo. Nga naman kay Ginoong Dios man na. And at the same time, sila San Pablo, San Pedro, mo nang ato ang tawag San Pedro, San Pablo, nga naman kay gitagaan nato og dako nga pasidungog ka ng maong mga tawhan kay sila na ang pioneering sa iglesyang gitukod ni Kristo nga mao nang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. 3 points. Ika-third points nato sa punto ni gitog pasto. Di daw kuno Katoliko San Pedro kay di daw kuno na tawag ining pari. Pagbasa gud og kasaysayan. Pagbasa og tawag ining Biblia pod kay sumapang San Pedro, tingon pa niya, 1 Peter chapter 5 verse 1, sa akong isig kapari ako nangumusta kaninyo. Or sa laing tawag ining pulong sa laing version, sa ako nangumusta kaninyo, isig kapari sama ninyo nga pari. So makita nato nga kung natuang tan-aw ng balang kasulatan, sabton ginatog tawag ining sakto si San Pedro pari. And at the same time, di mamakang po sa San Juan, giingon sa San Juan na gitukod kita isip mga gingharian sa mga pari. Pero never ta makabasa kasi San Pedro gitawag sa pastor. Never ta makabasa nga tawag ining ang mga apostol gitawag og mga pastors. No. Pero ang ilang nature, pastor, sa hinungdan nga sila man ang magbante sa karniro sa Dios. Kay ang tinuod nga pastor pari. Pero ang ilang designation, ang ilahag yung tawag ining titulo, pari. Yun kay si Kristo man ang pangulong pari ug apostol sa pagtuo. So mo na nga kung naay pundok wala gani pari, puro lang gani na pastoy niya, kanang pastoya dili na gitawag og pari, bugos ng maong pundukan man ang ayaw mo, dito pa ilan. Ilaron lang ta ani mo mga tawhana, kung magpailad ta sigurado atong gitugutan ang atong kalag madangdang sa impierno.